tuyuan. Mass for the souls of Anita, Eduardo, Annalyn, Joelyn, Cristita, Dominador Sr., Nestor, Dominador Jr., Leoncia, Kising, Dalmacio Sr., offered by Linlin. Thanksgiving Mass for God's mercy, love, and providence. Petition Mass for perseverance to daily trial and tribulation. Mass for the souls of Remedios, Tesore, Dinsing, 4th Novena Mass, Maria Victoria, Jaime, Medel, Milagros Dominador, Francesca, Remio, Maria, Federico Kin, Romulo, and also in Purgatory, offered by Real and Francen. Thanksgiving Mass for Saint Joseph, Saint Anthony, Divine Mercy, Our Lady of Most Holy Rosary, for all the graces received and all favors granted, and good health for all the family members, offered by Eli Alvario. Mass for the souls of Socorro, Chinel, Antonio Sr., Emmanuel, Edelbrando Sr., Rosario, Eusebio, Naria, Esther, Federico, Yoprosino, Jose, offered by Eli Alvario. Mass for the souls of Ana Marie Garzo, Maria de Dios, Niño de Dios, Jocelyn de Dios, Mark Anthony de Dios, Rosemary Lau, Jessica Lau, Jerry Lau, Danilo Garzo, Baby Angel, Constancio Rogelio de Dios, Jennifer de Bidi, offered by Lorito de Dios Sr. Thanksgiving Mass to God the Father, Son, Lord Jesus Christ, and the Holy Spirit, Mother Mary, Saint Joseph de Peter, San Roque, Santa Lucia, Saint John Paul Isican, San Isidro Labrador, San Miguel, San Rafael, San Gabriel, Archangel, all the angels, petition Mass, healing of family tree, conversion, deliverance, guidance, protection, and enlightenment of Andrino family, Abendant family, Risari family, Olemba family, Anardo family, for the unity of Prix, MMEFOG, BNP, electors and cantors, all who serve in the church, priest and lady, world peace, salvation of all mankind, healing of the sick and the dying. Mass for the souls of Mama Glina, Papa Roberto, Lola Mildred, Lolo Francisco, Lolo Gabino, Manuel Alejandra Caetano, Federica Nelda Barre Liling, Antonio Taga, Susan Gaga, Dandan Melchor, Lito, Rini, Winifredo Sr., Winifredo Jr., Rosini, Rodrod, Sidro, Apin, Tony Clint, Rodi, Abelina, Abelita Diling, Susit, Ani, Melyong, Waning, Terso, Benita, Bibilin, Orlando, Isa Akaring, Mingay, Sita, Nini, Pina Junior Ibuan, BT Edin, Bibi Milagros, Mario, Kit, Lorna, Cookie, Minggoy, Tara, Ernesto, Ernita, Waituding, Igay, Freddy, Linet, Danilo, Rosit, Marbes, Mayet, Alfredo Senior, Colot, John Lloyd, Dulcie, Dodi, Nang Paning, Rita, Arnel, Francis, Tomas, Rosario, Belinda, Brona, Rupina, Crispin, Caridad, Kuya Winnie, Alex, Teroy, Los Manik, Los Ramon, Cardinal Vidal, Father Jolaps, Father Nilo, Father John, Monsignor Fred, Monsignor Pono, Monsignor Cesar, Mayor Edgar, Congressman Delmar, Consel Iday, Captain Ronnie, Kuya Robert, Brother Moore, Ate Bibi, Sister Bibi, Kuya Art, Lola Nini, and my third and fourth generation, ug sa tanang kalag sa purgatorio, tanang taga Sitio City Central, Abiliana, nga ni panaw na ning kalibutan, mga sakop sa community of church servers, offered by Brother Ern and family. Petition Mass, Safe return flight of Vanessa Navalta,
successful career of Eunice Nabalta. Mass for the souls of Victor Nabalta, Purification, Tudtud, Edgardo Tudtud, GB Nabalta, Miyoki Carcasona, offered by Van Ray Nabalta and family. Mass for the souls of Conrado Lorin, Concordia Lorin, offered by Joel Lorin. Mass for the souls of Lola Inting Alenio, happy birthday in heaven, offered by Clarita Hungoy. Mass for the soul of Maria Alvarado Cruz, offered by Mr. and Mrs. Milagros Tabra. Mass for the soul of Benjamin Mihorada, offered by Mihorada family. Mass for the soul of Leona Arago, offered by Arago family. Thanksgiving Mass for the gift of life, offered by Ri Bellamar. Thanksgiving Mass for all the blessings received, petition Mass, good health and protection of family and loved ones. Mass for the souls of Yolanda Veloso, Jaime Veloso, Roman Baugbog, John Jose Veloso, Fee Rolona, Lydia Aquino, Benjamin Senior, Beliana, and all souls in purgatory, offered by Grace Veloso and family. Thanksgiving Mass, Senor San Jose, Mama Mary, Senor Santo Niño, San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Virgen sa Fatima, Our Lady of Mount Carmel. Petition Mass, good health and world peace. Mass for the souls of Cristobal Bomarlong Abestado, offered by Alberta. Mass for the soul of Leona Arago, offered by Arago family. Petition Mass, safe pregnancy of Cindy, through the intercession of Saint Joseph, Saint Anne, Saint Joaquin, and Mama Mary, offered by Cindy. Mass for the souls
Rita Laika, Hannah, Lilian, Ivan, Rolando, Yuyon, Rufino, Joanne, Rodi, Eduardo, Lando, Peter, Nonoy Malo, Naomi, Yayo, Eduardo, Albert Piris, Rita, Camel, Angel, and all souls, offered by MH and GM. Mass for the souls of Arlene Bacalso, Mario Mahosay, Marilu Mahosay, Romeo Vivera, Rodolfo Gabini, Mateo Senyor, Maribic Vivera, Sheila Gabini, Alfredo Gabini, Senyor, Rinaldo, Eleuterio, Elena, Hosto Senior, Hosto Ambi, Junior, Pocario, Arturo, Loida, Aida, Jack, Rafael, Glenn Santos, Maximo, Mareros, Ricardo, Daniel, Lito, Vicky, Benjamin, Caridad, Carlota, Lula, Mauricio, Alfonso, Benedicta, Dayan, Carol, Fermin, Cynthia, Sonia, Susan, Rubin, Bernadette, Audrey, Ricardo, Danilo, Maximo Jr., Lito, Fermin, Mareros, Anita, Chito, Quirino, Francesco, Ninita, Nelda, Marlene, Darlene, Douglas, Santos, Angelino, Camel, Simeon, Rose, Anita, Chito, Quirino, Pidina, Pilino, Hobar, Veronica, Estefani, Chita, Emmanuel, George, Charles, Marco, Jeanette, Joseph, Christina, John, Robert, Margaret, Messi, Joseph, Lawrence, Denise, Josephine, Sani, Cecilia, Mary, Adeline, Catherine, Rosie, Jack, Rafael Santos, Noli, Dionisio, Asterio, Rose, Rosemary, Richelle, Ines, Risa, Ursula, Ian, Jo, Evelyn, Beatrice, Gregorio, Florentin, Senior, Florentin, Junior, Gorgonio, Isabel, Ray, Gabriel, Meliton, Manuel, Agnes, Owen, Bonifacio, Roberto, Terry, Glenn, Esther, Jolly, Grace, Taning, Toto, Dick, Nene, Primitivo, Lucio, Soledad, Rose, Tanto, Antonio, Teresita, TC, Dayan, Alfonso, Benedicta, and all souls offered by MH and GM. Mass for the souls of Felicio Wilson, Elpidio, Solida, Cecilia, Pasito, Antonio, Pauline, Benjamin, Maria Jose, Dennis, Nicolas Garcia, Manuel Gucham, Solomon Aquilina, and ancestors and holy souls in purgatory, offered by the Panganiban and Po family. Mass for the souls of Narciso, Senior, Agustina, Jacinto, Grace, Teresita, Robert Chopela, Anacleto, Gloria, Lulong, Remigio, Rita, Vicente, Ricardo, and all souls, offered by Norita Hotel. Mass for the souls of Jose John, Hornimencio, Jose Kima, Alejandra, Esmeralda, Montano, Hilario, Magdalena, Jose Buena, Alicia, Felix, Pablo, Mercedes, Rosario, Ku, and all souls, offered by Liti Lim. Mass for the souls of Felicito, Perla, Ricardo, Arnolfo, George, Encarnacion, Renato, Churel, Iboy, Segunda, Carlos, and all souls, offered by Eric and Raquel Ching. Mass for the souls of Cornelio Pedro Sr., Cornelio Sr., Felicidad Ninita, Eladio Jr., Cecilia, Norma, Ferdinand, Flora, Bettina, Anita, Marlena, Berhelio Sr., Aurora, and all souls, offered by Evelyn Season. Mass for the souls of Praxidis, Romeo, Fermetiba, Marilu, Jose Juan, Maria Teresinda, Anastasio Crespin, Bernardino, Wenceslao, Rosalina, Agapito, Teresa, and all souls, offered by Sarah and Jeffrey Payusan. Mas por the souls of Marcelina, Presentacion, Gregorio Bagono, Gregorio Alolor, Hipolita Ike, Hinara, and Cipriana, offered by Geraldine C. Mas for the souls of the Ugracias, Casals, Coro family, Lamberto, Felisa, Elvera, Emma, Gregorio Bahamondi, Jose Fernandez Jr. and Sr., Albianis, Arnel Mabitad, Francesco Anyos, Takia, Luchi, Pedro Loriana, Coro Restituto, Aquilina, Elias Antonia,
Camico, Provincia, Emilia, Jacinto, Guadalupe, Tuto, Robert, Cecilio, Fortunata, Diogracias, Vicente, Florina, Jose, Tutay Paz, Antonio, Benvenido, Benjamin, Florina, Bakik, Alovera, Nida, Marciliano, Santiago, Alvin, Higdida, Anton, Adolfo, Anthony, Ariola, Marianito, Eusebio, Laura, and all souls offered by Casals family. Mas por the souls of Crisanto, Fernanda, Crisanton, Wilfredo, Antonia, David, Ana, Santos, Paul, Vincent, Vicente, Luzminda, Krista Luis, offered by Crisper and Selwyn Abijo. Mas por the souls of Cristita, Victorino, Ida, Isaias, Manuel Sr., Manuel Jr., Edelisa, Jovina, Fernando, Teresita, Melchor, Isagani, Romeo, and all souls, offered by Lucel Gakrama. Mass for the soul of Father Bobby Paraguya, offered by all pressed. Mass for the soul of Jovencia Anyora, offered by Anyora and Navarro family. Mass for the souls of Vicente Jr., Magdalena, Maria Magdalena, Gerardo, Maria Cecilia, Salud, Vicente Sr., Nicolas, Apolinaria, Pastora Anisito, Catalina, Nemesio, Olympia, Estanislao, Renario, Juan, Helen, Manuela, Agnes, Maximo, Lia, Elma, Roda, Melendres, Laurenti, Tisi, Clara, Rimondo, Pilarica, Lia, Sanico, Veloso, Solante, Melendres, Gerardo, Carmencita, Beatriz, Alfonso Jr., Felicissima, Lourdes, Simon, Petra, Alfredo, Julita, Josephine, Edna, Miguel Sr., Miguel Jr., Junicio, Roda, Benicio, Joy, Wilfredo, Juanita, Victor, Arthur, and all souls, offered by Lisa. Mass for the souls of Father Jose Lapina, Selvia Binondo, Nino Binondo, and Curica Ornopia. Mass for the souls of Yanela, Andresa, Epitacio, Domingo Jr., Hino, Fabio, Eugenia, Danilo, Rodolfo, Sr., Rodolfo Jr., Jose, Rosita, Pasita, Lualia, Lulohia, Magdalena, Lucilito, Jomar, Mark, Kevin, Vicente, Lolita, Cardinal Ricardo Vidal, Reverend Father Jose Lapina, Monsignor Carlito Puno, Father Ferdinand Suarez, Father Nilo Dominio, Herminia, Fortunato, Agustin, Gina, Presidio, and Paterno, and all souls in purgatory, offered by B. Joy. Mass for the souls of Clarita, Godofredo, Crescencia, Susimo, Lucia, Victoria, Pio, Patricio, Perfecta, Juanic, Siquel, Limina, Alper, and all souls, offered by Mildred and Umpoku, and Sosi Mugarsis Umpok. Mass for the soul of Rodolfo Carpila, offered by Amelita Carpila. Mass for the souls of Milagros, Rodis, Jesus Rodis, offered by Marilyn and Rose Jeffrey. Mass for the souls of unborn babies, aborted babies, all departed relatives, and friends for all people who died from COVID-19, and for all poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Daghang salamat, tugmaayong gabi ka natong tanan. Palihog mang luhod alang sa pag-ampo, sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Diyos, Arsobispo Teofilo Camomot. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahong magkanunay nga buhing Dios, ang imong grasya gang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camomot, sa paghalad sa iyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo isipari ug obispo, o sa kakinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, ug mangyatagon sa gugma alang sa kabos ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panagingnan, ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangalyo po kanimo, imong itugot kanamo kining among gipangayo. Dinhi ibungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo ana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, hatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, hiampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen.
Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog alang sa Angelos. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo may pibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami magkasala karong sa oras ng kamatayon. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuma-ninig natin sa iyong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami magkasala karong sa oras ng kamatayon. Ug ang pulong na himong tao. Umpiyo sa uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami magkasala karong sa oras ng kamatayon. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Maraming takos sa mga gisaan ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madalaon ta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sigdaling na isgapon sa katiigan wala katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Diyos nung magtutudo, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinininig
itawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Mayong gabi kanyong tanan, sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Maigsoon maghinulso kita sa itong mga sala, aron mandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang gipadala ang pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Jeremias. Kining basahona mao ang saysay sa gipamulong ug gibuhat ni Jeremias, anak siya ni Hilkias, usa ka pari sa lungsod sa Anatot sa yuta sa Benjamin. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala ko pagani ikaw lalanga ug sa wala pa ikaw mataw, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Unya mitubag ako, Ginoong Dios, dili ako mahibalong musulti, kay batanon pa ako kaayo. Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batanon ka pa kaayo. Apan suginli ang katawhan, nga ako nagsugo kanimo sa pagsugilon kanila sa tanan, nga gisugo ko kanimo. Ayaw kahadlok kanila, kay ubanan ug panalipdan ko ikaw. Ako ang Ginoo, mo'y nag-ingon niini. Unya gihikap sa Ginoo ang akong ngabil, ug giingnan niya ako. Ania ang pulong nga buot ko nga imong isulti. Karong adlawa, hatagan ko ikaw gahom sa pagbuot sa mga kanasuran ug sa mga gingharian, sa pag-ibot ug sa pagpukan, sa paglaglag ug paglumpag, sa pagligon ug pagpatindog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong kaluwasan,
Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Mag-awit ako, mahitungod sa imong kaluwasan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatago kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manasab kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyaw nikaw o Ginoo. Niya nang adlaw mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabot niya sa binhi, pipila niini mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lawom ang yuta niini. Apan pagsubang sa adlaw, nalaos og ang mga linghod nga tanom kay wala man makagamot pag-ayo. Nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang ubang nahulog sa mayong yuta ug nanguhay. May nanguhay ug taggatos, ang uban tagkanuman, ang uban tagkatluan. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygan ikaw, Kristo. Ang sambingay nga ito nadungog usa kini sa mga matawag nato na ila na gyud nga mga sambingay nga gitudlo sa atong Ginoo Kristo. Mingon kitag sambingay, it's always an earthly story. Usa ka kasinatian nga tawhanon. Nya panahon sa atong Ginoo kay daghang mga kaumahan, so usa to ka normal nga pamaagi sa pagpugas, nga ang mga
binhi di ka makaingon nga na usaray iyang gikahulugan, kundi lain-lain nga mga parte sa yuta nahulog ang mga binhi. Pero kay kini di man lang kay earthly story, naman sa ni say matawag natog langit nun nga kahulugan, mo na nga tingali ang sambingay masulti sa nato kabahin sa atong relasyon sa Dios. Ug kung maingon ta nga ang maong mga binhi nahulog sa lain-lain nga mga matawag natog yuta nga wa gani jud kaayo dayon makatubo, mingon ta nga na yuta na mga binhi nahulog sa yuta nga batuon, na mga nahulog sa kining uban sa sampinit, na apoy gipanuka ra jud sa langgam, maghulagway kini sa ato usad nga mga matawag natog mga struggles, mga kasakit, mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kay sayod ta nga sa atong kinabuhi, dili man jud ingon nga sayon ra jud tanan. Bisan ganing usa ka mag-uuma, di man jud siya makaingon nga ang tanan nga gisabod mamunga jud na siya, manguhay siya. Muna mulaom jud siya nga saan ning akong mga paningkamot nara sa jud ni tingali mga maayo nga panghitabo, ug mauto ang mga binhi nga nahulog sa maayo nga yuta. Pahinumdum lang ni nato nga sa atong kinabuhi dili raon ta mahiktan sa pulos na lang kasakit, no? Di sa tamaingon nga atong kinabuhi lunlon na lang jud mga pagsulay. Walay tao maingon nga wa jud ko kasuway kalipay sa akong kinabuhi. Kaya ang maong sambingay nagpahinumdum kanato nga nasay mga maayo nga mga butang, mga paayong panghitabo nga moabot sa atong kinabuhi, sama nga ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta, kini sila mga binhi nga matawag to gi-look forward sa maong magsasabog o maong mag-uuma. Kana sayod ta tungod kana sa grasya ug kaayo sa Dios alang kanato. Kung naata karon sa mga kalisod, nata sa mga pagsulay atong hinumduman nga dili sad ni siya mga kasakit nga hangtod sa hangtod. Kay sayod ta nasa diyoy mga maayo mga adlaw nga moabot sa atong kinabuhi. Palihog manindog ato karong ituboy ang ato mga pagampo ngadto sa Dios Amahan nga sa kanunay namati kanato mingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan mohatag og maayo ug abundang ani diha sa matinud-anong pagkinabuhi sa iyang mga alagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang makiangayong ani magagikan sa mabidationg paghago sa mga nangulo sa gobyerno, sa mga magbabalaod ug sa mga maghuhukom. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga mag-uuma ug sila nga naghago sa kaumahan, magaani sa mga bunga sa ilang kahago ug mutampo alang sa kaayuhan sa katiningban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga gihasol sa mga kalisdanan sa kinabuhi, mahupay ug makaanig kadasig gikan sa ilang katilingban ug mga kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ngalang dong Teopilo kamamot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuong mihalina, makadangat sa tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Mahigugmaong Amahan, tabangik kami aron mag-ani sa liso sa pagtuo nga imong nang gitisok dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Bawat tao Ginoo, kiningamo mga gasa,
among gugma sa gupaog santusan. Kini panog, kini beno, di naman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung Amahan. Mga igsuon pagampo kamor nga kog inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton tas kinuns kipiso gikan sa imong mga kamot, alang sigdayo pagmay siyang ngalan, alang usab sa atong kapaslanan ug sa tibok yang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw naghatag kanamo ning hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga mong gihalad alang sa imong dungog himaya, magdalaw tagdugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Nasab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amon ang ibayaw nga Dios Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ubusa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoong, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoong. Santos gid ikaw ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipas salamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini upang inom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang ug maulagad kanimo.
Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga obispo, sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, ato yampo to magkaigsuonan nga mihalin. Malaumon mabanhaw sila, tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, tuyampo ang mga buhi pa. Himuha kami angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban si Senyor San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinagin sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag anha kanimo makagagahong nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa atong amahan, itong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namong nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinusayota maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O piling mo kami, itogyan sa panulan. Hinunuha, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kami luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo among manunubos. Kay mo man gingharian ang gahumagang himayan tud sa kanturan. Ginoo Kristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Unasab kanimo. makita tang pag-inig sunay panagdait. Kordero sa Dios, Kodero sa Dios, kanangwagtan sa masalas kalibutan, kaluy kami. Kodero sa Dios, kanangwagtan sa masalas kalibutan, kaluy kami. Kodero sa Dios, kanangwagtan sa masalas kalibutan, atagi kami sa kalinaw. kinatong Ginoo Kristong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mokalawat kanimo, apan ipumulong lamang ug mamaya ako.
sa kalag, halat ko kanimo ang tanan. Sakit o kalipay, kagulanan o kalampusan. Ani ako andam sa kanunay, o alagad kanimo. Nambagi ako matuman punta ang tanan, mga sugo mo. Sa adlaw gabi sa tak mga tanan pagaygon ka. Salamat Ginoo sa may katapusan mong gugma. Ginoo, ani ako andam sa kanunay, o alagad kanimo. Nandami ako matuman punta ang tanan, mga sugo mo. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo, o bagong kadasig, ingon man magdala unta kanamo, o bagong kinabuhi diha kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod atong pangajion na Oratio Imperata alang sa kaminyuon ug sa pamilya. Kitang tanan, labing makagagahom ug maluluyong Dios, magmumugna sa tanan. Gibuhat mo ang tao aron mo ambit sa imong kalipay, gigasahan mo siya sa kaminyuon aron malig-on ang katilingban. Lalaki ug babay, sulimning saad sila nagbinayloay. Si Maria inahan ni Jesus ug si Jose iyang ama-ama, panagtiayon nga lunlon nga larawan sa Dios nung gugma. San Luis ug Santa Zeli, Martin, patron ug nga sumbanan ug sumbunganan. Kaluiin taon ang katawhang Pilipinhon nga midangup kanimo dakong hulga among giatubang, kay ang diborsyo buot ipahamtang, batakang balaod wala gisunod, ug sagradong saad wala gitagad. Banay ug nasod na angin, bata ug balaod gipadaplin, dan agi ang mga magbabalaod aron balaod sa Dios masunod. Ginoo ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Liguna ang panaghigugmaay sa mga magtiayon, himua nga ang ilang panaghiusa malipayon. Ulagway sa malungtarong kalipay ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo. O Jesus, Maria ug Jose, Tabangin ninyo kami. San Luis ug Santa Zeli Martin, Iampo ninyo kami. manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa kanimo. manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na atong misa, tundan ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong gabi. Isa.
kita karon, mga anak sa Dios, nagulan kitang tanan, sa iyang bendisyon, aton libo ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, ato pagsimbahon.